karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Rodel, may tiguang kidi ay nga ni ining dapita. Oo, ang iyang bahay kay tuwas ibabaw pa. Dakong bahay nga karaan. Salamat. Asa may agi pa ingon sa ibabaw? Kanang dana do, kana mao na diha. Pero kung ako pa kamo, kano? Ako pa kamo. Di nilang mumuadtos ila. Ha? Nga naman, oy? Unsa may problema kung muadto mi sa bahay sa tiguan? Muram gud nag giango-ango tiguang nga. Abtik pa man sa sakong tanaw, noy. Lain nag-utog si Manang Tinay. Salin mo gud ni siya sa gubat. Sige, salamat na lang. Sige, uway sa bayan. Unya, unsa may una-una nimo? Mutungas ta? O mubalik lang ta sa agi? Mutungas ta, Rodel. Dili gyud di ay ka musurrender? Ni naman gid ni Rodel. Kilala mo pa dayon ta. Sigurado ko nga suhito sa inyong dapit ka ng tiguwa nga sinang tinay. Dali na, Rodel, dali. Sabrina, wata ko. Ayaw pagdali. Kinahanglan magdali ta. Aron di ta magabhian ang iglugsong nato. Nganong mitioro ka man diha, Analisa? Sige na, sulti na. Unsay nahitabo sa dihang miapa si Sabrina? Nganong kinahanglan mapadoktor sila ni Rodel? Kuan, madam. Sa pag-abot na namo dito sa una ninyong bahay, may nakita ko. Huh? Unsa man ang imo nakita? Sulti. Daghan sila. Daghan cute. Kasal. Unsay kasal? Nagsulubog ka na ang buda ang usa. O niya ang uban kinig Filipiniana. Mura siya kasal sa unang panahon, madam. May gimasakar sa una ninyong bahay, madam. Dili ba? Wa! Huway masakir nga nahitabo sa... Madam? Kinsa ang nakita nimo? Si Adela. O kinasal. Ang lalaki. Nakita ko ang lalaki. Ang kinasal. Sila ang unsa? Sila ang nakita ko sa karaang retrato, madam. Nga naa sa kwarto nga imong gipakandaduhan. Unsa? Gabi na naman tang naglakaw, Sabrina. Pero man tinakitang bahay sa ibabaw. Pero dili sa may tabong mamakak si Manoy. May ngan pag gani siya gihatag nato, di ba? Pero wag may bahay sa ibabaw. Basin og naa sa ilaw ang nagkakahuyan sa ibabaw. Di mahimo magdugay ta din eh. Kiwa tay dang flashlight. Pero dili sa mahimo nga mobalik ta, Rodel, ni anata. May naot ko nga. Wa ta masayo pining atong gibuhat. Wa ta masayop. Mapadayon lang kita. Dali. Sige, mo man kay imong gusto. Rodel, kinahanglang ikasultigid nato ang... Oh, Rodel. Rodel, tanawa sa ibabaw. Aso ka na. May aso sa ibabaw. Buot ipasabot. May bahay diha sa ilaw mo nagkakahuyan. Dali, dali, Rodel. Doon na lang ta. Sige lang. Hinahinay lang. Sigurado ka ba sa imong gisulti, Analisa? O, madam. Sigurado ko. Giunsa man nimo pagsiguro? Nga ang nakita nimo sa karaang bahay sa atbang, mao ang karaang retrato sa kinasal nga naa diya sa bongbong sa pikas kwarto. Hanap na kayo ni di ba? O, madam. Hanap ni. Pero gipaklaro kini ni Ma'am Sabrina. Unsa? Gihilabtan ni Sabrina ang maong retrato? Iya kini gipaklaro, madam. High-tech ng panahon karon. Doon na mga kahimanan. Unsaon nga mapabago ang karaang mga retrato. Og sila gyud ang nakita nimo?
Oh, madam. Gipatay sila sa una ninyong bahay. Gimasakar sila. Kung dito ko gidani, Adela, aron mahibaw ko sa hitabo sa unang panahon. Nganong inyo manggihilabtan ang retrato? Madam, ako maghilabot ini. Si Ma'am Sabrina ang nagkuha ini. Nganong iya manggibuhi ang mga patay na? Retrato lang iyang gipabago, madam. Bisa na! Kagahapon ang iyang giukay. Nakatug na ang maong kagahapon. Dili na kini mahimong ukayon pa! Rodel, tanawa. Nakibay. Karaang bay nga kahoy. Dali, Rodel. Dali. Uhaw na gid ayo. Sabrina, dili mahimong magpataka ka og inom og tubig ining dapita. O ganong mahadlok man ka. Tunay mga gidungog nga manghiluay ining dapita. Unsa? Dihala ka mo ko to. Oh. Ang tikawa nga. Lola? Lola Tinay, ayaw lang kasuko. Wa may daot ang tuyo ining dapita. Palayo ka mo. Palayo. Sabrina, nagunit siya og sundang. Lola Tinay, layo kay mi og gitungas. Mahimo bag mo inom og tubig? Sabrina, Pasakti lang una ko, Rodel. Lola Tinay, bisag usa lang ka basong tubig. Kasi nagsulta ni mga tinay ang akong pagan. Ang inyong silingan nga... ang lalaki sa ubos. Lola, wa may daot ang tuyo nimo. Gusto namin makisulti nimo bahin sa among bahay sa Banlot. Ikaw ang tag-iya ka doon sa Banlot. O Lola, ako. Usa ka karima. No, ang akong inahan ang Rima. Kuan ko, ako si Rodel. Rodel Berdan. Ug dili ko daot ang tao. Ay, doon na lang may gustong patabangan ni mo, Lola Tinay. Magkuha kong tubig. Diha lang ka mo. Sabrina, ayaw gid pa inom sa tubig nga iyang ihatag ha. Ako'y bahala, Rodel. Karaanan na ning baya eh. Mura man panahon pa sa hapon. Rodel, matubag na gid ang daghang pangutana nga nag-ung-ung sa kong una-una. Sa kong tanaw, nakaabot pa gid sa gubat kining tigwanga. Busa, suhito gid ni siya sa nahitabo ining dapita ug sa inyong yuta sa Banlot. Nahibaw ba mo nga ang mga nahikatulog na dili na angay pukawon pa? Pero madam, nagkinahanglag hustisya ang ubang mga kamatayon ining dapita. Hustisya? Wa na mo bayad sa mga saan na mugda ni Nindapita, Analisa. Kung wa may makabayad sa kamatayon sa unang panahon. Pero may makabayad gyud sa mga nangamatay karong panahon na di sa sapa sa Banlot. Gusto ka yun nga mo sunod ni Adela. Madam, Dakong sayop ang inyong pagtunog sa unang bahay. Dakong sayop! unsa magid ang nahitabo sa unang panahon sa una ninyong bahay, madam? Ari ara ang tubig. Dili ka na bugnaw kay wa kami kuryente din. Salamat, Lala. Sabrina! Ay, nag-im na Sabrina! Ay, Rodel! Usay buot ipasabot nga ang imong kahadlok. Lalaki. Ha? Nahadlok ka nga hiluan ko ang imong asawa unsa. Lola, Nagtuo mo nga maghiluay ka? Dili sing anak, Lola. Layas ka mo karon dayon! Layas! Ayaw! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!